Morning na karon. Good morning. Nidungaw ko sa among bintana ug akong nakit-an ang mga punuan sa kahoy ug naay kalit niglupad-lupad sa kahanginan mga langgam. Unsa kahay pagsabot ani? Kadako kaayo sang meaning ani mga kabandin. Ginoo, salamat kaayo sa imong gihatag nako karon. Nakasabot nako sa imong bot ipasabot. Karon pagdungaw nako sa bintana nga naadyoy mga langgam naglupad-lupad. Og welcome back to ng Bandens TV. Ani ana sa ta mga kabanden, magchika-chika ta na ako ipakita ninyo og ibalita nga good news ang negosyo ni Jang Koy Koy. Ani ana. Yahoo! Ug seryoso kayo siya sa iyahang pagripak, busy kayo unya pinahimutang jud ning iya ha. Napay name, napay pangan ang iyahang buwad. Ug akong gitagaan og kwarta akong anak kay para ako siya papaliton kay lagi swerte kung ang magpalit first nga ka ng customer lalaki, ako siya papaliton og isda. Oh, isulti ni Uncle Jan sa paliton. Isda. Sige na. Buwad, uy, buwad. Unsay mong ganahan? Buwad. Ngaon sa buwad, ngaon sa? Parat. Huy, buwad atubang diri. Buwad nga. Buwad. Buwad kuno nga duay ujan. Yata kang mani ni Uncle Chan. Dito yata dapat ikay matay kay boy. Danggit og putput. Wala inang bag-o nga. Ikay pili, Jean. Ang iyang finished product. Mauni ang iyang tinda na ay name jud nga Jang Koy Koy TV para sa mo subscribe sa iyang channel. Please subscribe Jang Koy Koy TV mga kabandins. Na dito makatawa mo sa iyang video. Ug mauni iyang tinda, first ni niya nga tinda na siya'y boneless nga unsalted ni siya, lami kayo mo niya akong gipalit o kaning buwara gikan ni sa bantayan unya pagkaseryoso naman lang jud ani niya unya wa ni siya kahibaw nga nakoy plano nga ako'y mo una og palit ang akong anak mo na iya sad giputos ang para sa amo oh pinahimutang jud ng iya ha, pinapilo-pilo, pinahipid. Di jud siya gusto nga pinataka. Iya jud nang gihipid mayo, nagpalit ni siya plastic. Dito sa tabuan man siguro ni siya nagpalit. Kay para lang jud iputos ani iyahang tinda. Giplano jud ni niya. Karon nagdako na sad kog pasalamat para naa siya'y kalingawan. Iyang i-online diri sa amo ang mga silingan, iyang ihatod iyang baligyaan mamalit na sa buwad baya kay perting lamia jud baya og buwad didto sa bantayan lahi ra gyud mga presko ning mga buwara kani iyang giputos mao na siya putput pagkalami unya nindot kayo color ang uban ana makakita ka dili na nga na ang color di ba kinsay nakakita ninyo kani presko jud ni. Pwede mo order ani, pwede sa ako mo order mo, comment lang mo. Niya ako lang ingnon si Jang Koy Koy TV. Daghan iyang gipang baligya mga kabandins na ani siya'y boneless, na itabagak, put-put niya pinikas. Lami kayo iyang pinikas kay tabang, lami kay butangan og kamatis. Sus, lami maglaway-laway man sad ta ani. Walang ko ni palit sa pinikas kay ganahan man ko sa danggit ug putput. So mao na iyahang munting negosyo ang akong ikabalita sa inyo. Kinsa to ang mo order? Pwede kayo mo order. Pwede ra mo comment diha pila ka kilo inyo ha. Pwede ra kinilo. O mao ni siya ang putput, di ba nakakita mo na jud iyahang pangan diha. Kinsa to nga customer ang gusto mo palit? Kinsa to nga customer ang mo palit? O mo subscribe sad sa iya, di ba? Double purpose. Napakay buwad, napakay tan-aw nga YouTube. Makatawa ka sa iyahang YouTube.
daghan kay ni siya views. Nalupigan ko ani kay bago pa siya pero daghan kayo siya views. Please subscribe sa iyahang channel mga kabandins. O palit mo sa iyahang buwad. Kay taon wala manggud ni siya trabaho, naabtan manggud ni siya lockdown unya. Mao ni iyahang kuan di ayo, iyahang pinikas, di ba? Lami kayo tan-aon. Unya seryoso kay siya sa iyahang gibuhat, murag tinud-anay na jud ning iyaha da. Ang akong anak taon gitan-aw niya ing buwad nganong duha na og o. Mama Liling. Unsa imong gibati, Mama Liling? Unsa imong gibati nga ang imong anak na negosyo? Unsa imong gibati? Okay akong gibati, nalipay sa ko. Sa pangita nga nasa income matag-adlaw. Sa may lang pero nasa yun nga makuwas ka matag-adlaw. May na lang ina ang ina magamit. Nalipay sad ko nga interesado siya. Karon, Unya, unsa man ang imong kuan? Ika-advise nga madugay ang iyahang negosyo. ako ni kadbay sa iya para madugay niya pagnegosyo sa buwan. Una sa tanan mag-ampo gid siya sa Ginoo para ang iya negosyo lambo. Ya sunod kadtong negosyo niya dili lang bigla ako ang tuhunan nga agad magsugod sa ginagmay. Kay diri sa ginagmay moabot magad na sa pagdako. Maningkamot siya. Mana siya ang akong advice. Mana din ako. Unya, kani si Mama Liling kay sa una maninda baya ni siya, moadto ni siya sa kantin. Unsa to imong mga piknik? Nganong na dugay baya to? Mao jud to among nakuanan, di ba? Ang among mga Kugi lang yun akong teknik. adto mi mukuha sa pamluti, di ba? Piso-piso ra to. Negosyante sa nis Mama Liling. Pagkugi lang, sayo mo mata sa buntag. Mo na agad ang teknik. Sayo. Kuan gayud, ang kamot jud na makatinda. Mama Liling, kay nasugda naman nimo nga ikaw na ini istorya, ikaw na lay babay sa ilaha. Okay. Salamat sa inyo pagtan-aw. Please subscribe and click the bell. Nang Bandens TV. Bye-bye! God bless you. Ingat!